programang binisaya chitchat ato ni magakanta siya og Heaven Knows. Binsoy na Mocha. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go home. Diba? Pero naon ta kay crush. Na. Wala na lang ni magi-pursue. Wala sa... Nasa siya sa showbiz. Na. Kinsa man. Nakato. Kailan mo ito rin mo? Kinsa ka di? Garo! Wala kikilig lagi ko. Kabalo siya ani? Kabalo siya ani? Kabalo. Mayong bunggag, this is your proud Bislak boy, Chito Samuntina. No, grabe na gini ang ato ang kahimtang dinhi karon sa kauluhan sa Manila. Unya hapit gyud ko ng luod aning tawhana kay ikapila na gyud mi nagsigig chat ani sa Instagram. Karon ra gyud ni mahitabo. Isa ni sa naghatag og inspirasyon gyud. Hilabi na sa mga kabatan-una nang iyang istorya sa kinabuhi ba. Sulod sa balay ni Kuya. Ani ana gyud. Binsoy na Mocha. Salamat kay siya. Thank you, Budya. Grabe ka, salamat siya. Gwapo kito, honest personal, oh. Kasi ako ni Soy, sa una pa ba, bata pa ka, nabalaan na nimo nga ma-celebrity ka? Unsa man ni Ay, Soy? wala gyud. Wala gyud ko naghandom nga mag-celebrity ko ya. Akong plano lang gyud ato maka-graduate ko pag eskwela, matabangan akong pamilya. Mao lang gyud na. Lucky lang gyud ko kay gi-invite ko sa akong friend nga mag-audition mi sa PBB. Wala gyud ko plano nga mag-audition. Akong friend ang naiplano mag-audition. Giuban lang ko niya. Sorry friend ha. Kasagaran nyo. Kasagaran yung mga ubang storya nga na nakasulod sa PBB, gisabay rapod. Gisabay rapod. So, mao po na nahitabo siya. Mao ra to yun. Mao gyud to, mao gyud. So, dili nimo pangandoy mahimong artista. Pero unsa man ka sa una sa high school, unsa man ni kanang nanabakay mura og star quality Daghan na mura kaya gana? akong baga sa talent, package yun akong talent yun. Dancing? Since high school. Dancing, singing. Gakanta sa gan? Oo. First yun ako natunan niya, singing kay kanta man ng mama, tapos makitingog ng mama. Oo. Pero dili lagi kita nga makita nga gakanta ka Soy. Actually, nakakanta ko sa mga shows. Sa mga shows? Oo, sa mga shows na ako. Sa mga contents nimo ba? Murag maun sa mga kaya. Makita na kong naungan, murag mga nawa. Kaya syempre, pag nakanta ka with feelings mo na. Gusto ko sample. Actually mo na akong gusto nga mahitabo. Mo sample. Ang paborito ko yun nga kanta, Heaven Knows. Sa programang binisaya chitchat ato ni magakanta siya og Heaven Knows. Binsoy na Mocha. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go home. Diba? So, naulaw na ko, Soy. Naulaw na ko. So, diri na human ang ato ang episode karong adlaw. Wala pa Sorry. Kuya mo rin ni tingog. Man, wala ka kasi man apil po amateur sa una. Sa una, ako yun ang pambato sa school na mo. Kunwari, di ba naman yung mga entrams? Sa mga entrams, ako yun ang pambato sa dancing ug singing sa mga year level. Oh, sorry, separate ni dancing ug singing separate pa na. Competition. Oo, kay active yun ko kay una sa una high school pa lang antod mag-college. Kay mo nang nagpa-eskwela sa kuha pod akong talent. Wala ko ginagabayad og tuition, wala na ko Nga giyong sa man nimo. scholar mo ko sa school. Ano di scholar sa mga Na. singer o dancer? Oo, mao nang to nag-college ko, wala ko ginagastuhan sa school. Miscellaneous fees lang to mga t-shirts sa entrams. Inana lang akong ginabayaran. Pero tuition, wala na akong nagabayad tuition kay school na ang free na sa school sa ko ang Pero imong the way ka mo storya karon ba kayo? Artista naman kay. Ingon ana na jud kag inistorya. Wala ba Pablo kaya, siya yun naman good. O ana, sa ingon ana na kag inistorya sa una or karon na develop na ni imong communication skills. Actually na-develop na gud ya kay syempre dili lahi naman to sa una, lahi naman ron murag nag-improve na gud ta gamay gud. Nanay tayo natun-an gamay pod. Ang tinuod mo ngalan, Vincent. Mo nang Binsoy ka. Oo. Binsoy. Pero layo gid ang istorya kay akong nickname JJ man. Ay, nga naman. JJ. Natawag ra kog Binsoy kay ginatawag ko sa mga barkada og Binsoy. Mo to nag-audition ko, nakita na ko daghan man kay JJ nga pangalan. So
Una-una ko nga, ako rang unique nga name nga ako rang mauna-unahan Yes, sa yes. nila Direk Loren. Oo, So Binsoy lang akong dalon para walay kagaya nga name. So wala gid ko'y kagaya nga name dito sa audition. Ako ra isa. Ako ra Binsoy dito. Bitaw sad. Pero ikaw nanggikan gyud ka sa South Cotabato kay pagtuo mo gud sa Obanjensan. Pero ikaw South ko asa man ka sa South Cotabato? Sorry. Sa Tiboli gid ko sa South Coast. Coronadal ko nag-stay kay dito ko nag-eskwela. Wait lang, Tiboli, pero dili ka Tiboli. Dili ko Tiboli. Ilonggo nga Ilonggo. naabot mo Ilonggo sa... gid eh. Ilonggo gyud ka. Pero ngano hawad man ka mo Bisaya? Kay sa Davao mo gud ko ni dako. That's why nga kabalo ko mo Bisaya gyud. Asa man sa Davao? Sa Tagum. Oo, sa Tagum. So Tagum ka nagdako. Dito ka nag-eskwela. Nag-eskwela ko dito sa Maniki Elementary School. Elementary dito ko nag-eskwela. High school. High school dito na ako sa Tiboli. Ani balik ka dito. Kaysa may taga-Tagum. Ako mama. Bisaya imong mama. Bisaya ako Bisaya, mama. Bisaya. Dabawin niya. Ana. Ganyan, layo mo gud yung story sa akong life ya. Oo. May story sa akong life gyud kay bago pa lang ko pinanganak nila mama, nag-separate na sila ni papa. Okay. Tinuod ni papa. So akong papa nagbinyo og usab sa lain nga babayi. Unya si Okay. mama nagka-live-in pod. Pero after 10 years, namatay tong asawa ni papa nga ikaduha. Okay. And then si mama, nagbulag po siya tong stepfather na ako. Okay. Unya after 10 years nagbalikanay silang duha. Pero ang tinuod akong apelyido, Labordo gyud. Dili gyud na Moka. Ang namoka na akong apelyido is sa stepfather na ako kay Mao na tong na-adapt nimo na apelyido. apelyido. Kay 10 years man gud sila nagbulag gud. So month pa lang ko, bago pa lang ko panganak, nagbulag na sila. So ang apelyido ni papa na ako nga tinuod, wala na nako nadala. Biological father gyud nimo. Masiya ka ro. Ipon sila ni mama ron. So motong nagbalik sila. Nagbalikan na sila after 10 years. Hala ko Grabe. yawa day nganong nagbalik man daw sila. Kailan din nila na-realize nila. Dili kay itong time man gud na to, ako naging nangita sa akong tinuod nga papa. Kay nakabalo na ko nga dili na ako tinuod nga papa tong stepfather na ako. So, Okay. unsa pa lang ko ato na ako sa 10 years old. 10 years old pa lang ko ato na nahibalaan ako nga dili siya tinuod akong papa. Lisod man gud akong kahimtang ato tong na ako sa stepfather na ako. Digtor ako nakaagiya nga isulod sa sako. Oh my God. Oo. Mong stepfather gibuhat na sa imo ha. Murag digto pa lang murag good na wala na akong love sa iya. Lisod yun ng ansa. Syempre kita mangita gyud tag tinuod nga love sa atong amahan. Pero kato nga idara nimo nakabalo na ka nga stepfather nimo siya. Kabalo na ko. Uso naman ang Facebook ato nga time. Okay. Digto ang kasikatan sa Facebook. So sakto na may account si Papa nga Facebook mo. Digto sila nagchatan na yun. Sakto. Wala na po yung asawa si Papa ato. That's why. Pero imong stepfather nagkastorya mo balik wala na. Nakastorya pa may. Actually itong paggawas na ako sa bago ko ni sulod sa PBB. Nagstorya mo. Niagi pa ko dito sa ilaha. Unsa to murag out of respect nga unsa man. Namagod ko sa Davao ato ya. Unya, nahuman ang competition namo. Nauna-una na ako nga. What if dalawon ako sila kay dugay na bitaw to, pass na. So nakalimutan na ako. Tinidala ko siya. Okay man nila approach ako maura gyapon. Pero nani pamilya na pod nga lahi. Oh, na. stepfather. Happy na sila ron. Na sila yung mga anak Okay. ko. Si biological papa nimo o si stepfather wala sila Wala. communication. Wala. Pero si biological father na ako, namagod siya upat ka anak. Kaanak. Sa Katong pagbulag nila sa una. Pero si mama wala na. Ako lang only child ng ko ni mama. Pero ang katong upat ka mga anak si mong papa sa lahi na babae, asa man sila nagpuyo? Nasa balay. Kauban ninyo. Oo. Kauban na mo. Sa Tiboli. Nadigto Suod nimo. Suod man. Kay bata pa man pud ko nagkita na yung good. Pero kani inyuhang kinabuhi sa Tiboli. O sabi di ba sa Tiboli medyo ano pa man gid siya, probinsya man gid siya. O si trabaho ni mama papa. Actually, ang trabaho gid ni mama ni papa, mining. Pati ako pag wala ko'y klase sa college, Sabado o Domingo, muli ko na sa balay para mag-duty sa mining. Mangita gold ana? Oh. So kabalo ka mangita gold. Oh. Kaning imo nga pag gold mining nimo sa bata nga edad. Sarili nimo ni nga kaugalingon nimo ning kagustuhan. Dili Kaugalingon ni gid tungod kay gisugo kang mama. Kaugalingon kay bata pa lang yun ko. Nang gusto na yun ako mutabang sa akong ginikanan. Ang mindset man gud nako is dili lang ko pwede nga mosalig sa ilaha kay kabalo man ko nga wala gyud mi kwarta. Nisulod na ko ana kay gusto na ko makakita lang kwarta para matabangan pud akong pamilya. Hantod karon ikaw ang breadwinner? Until now. Mas mahappy ko nga makahatag ko sa ilaha. Pila ka tuig nimo ni gibuhat soy? Antod second year college. Before ko nisulod sa PBB, nagatrabaho gyapon ko dito. Pero nag-college ka sa Coronadal na. Sa Coronadal na ako. O sa man tagikuha nimo? Criminology. Criminology. Kay magpulis unta ka? Mag-Bureau of Fire. Pero katong nag-eskwela ka soy, kinsa nagpa-eskwela nimo? Actually, nagtabang sa mga. Duha ka teacher. Aside sa scholar ko sa school, Digto ko sa isa ka teacher nag-stay. Personal driver ko nila. Nag-drive na ko ilang sakyanan. Kung hatod sa bata, sundo, hatod kay sir,
Tapos sa isa ka teacher, na siya yung pwesto manggod ng mga street food. So, Yeah. every morning, mumata ko nag alas 5. Mang-grocery ko para sa pwesto atong sa isa ka teacher. Gaan ko niya allowance. Kunya pagkahapon, pag mag-out na ko sa school, mudiretso sa ako sa pwesto, magtali ko kung sa'y mga kinangalanon, mga grocery para kailangan sa pwesto, mga inana. Ngayon pagkatapos na, diretso na po ko ulit dito sa isa ka teacher. Asa naman sila teacher? Nasa lagi po sa Corona. Until now, Nagkastorya, istorya na gyapon mi na ako. Syempre di man ako sila makalimutan. Kung dili po dahil sa ila di ko makapagpadayon og college. So mao to ang kibali in exchange sa imong serbisyo sila or aside ato naghatag sila allowance? Naghatag sila galawan. Pila pa ginahatag nila sir? Nasa 500 dinana. Pangbaon-baon lang good. A week, a day. A week. Nya pamasahe pa nimo ana straghatag. Hala, buutan sila. Kasi mga pangalan ani nga si teachers? Sir Marvin ug si Sir Javon. Oy, Sir Marvin, Sir Javon. Ako po, di. Si Sir Marvin ug si Sir Javon, so mga college Mga professors teacher. ni. Dili. High school teachers. Digto gid mi una nagkailag yun sa dance. Kay nagtudlo mo og dance manggod sa ilang school. Sige, unsa nila pag-approach mo nga, kanang, Murag unsa lang, casual lang ya, murag as lang, nagamerienda lang. Then ang utana lang sila kung maasa nag-eskwela pa ka, ana, and then nabala nila yung stories sa akong live. So mo tong gitabangan ko nila pod. so madiskarte na gud eh, kasoy, no? Sa una pa lang, so, Kuya, mabuhi na gid ko nga ako lang. pwede ba di mo ma-picture sa mo, asoy, ang, kahimtang niyo sa inyong balay, maragingon ana, unsa man. Tong bata pa ko, payag lang gid siya. Unsa man nga payag ni kawayan, kahoy? Kawayan. Kawayan. Oo. Payag nga literal nga payag kanang gamay nga hat. Oh, nana lang gid. Pero na kuryente. Ay, kurente. Ano lang, suga lang kay wala Way ref, walay ano, walay ref, way walay TV. Suga lang yun. Unya inyong panglungag kahoy. Kahoy. Moro nang kinabuhi dito ba. Pero sa tagom arang-arang na. Sa Tagum, gilid bang gumiya to sa dike ya. Okay. Murag kanal siya na ako namin sa gilid sa dike. So, among dili ito among balay. Nagrenta rami dito ang balay na mo tigto. Kahoy siya pero buslot na niya atop guba pag yun kay garentar gid may. Wala sa'yo, no? Pero inyong kaon ato, okay man. Makakaon man. 3 times a day, makakaon man. Makaon man. Namiso kong binsoy ba nga, si tanawa mo, gina nga dapat machichat na ka, kay dili ko ganahan yung natanaw sa mga, pero katong, pag audition nimo, naihap ba nimo pila mo yung nabilin atong during audition sa Jensen ba ni? Oo, daghan niya. Sa Jensen, daghan mo. Nag-expect ka ato nga matawagan kag balik or dili? Wala ako nag-expect. Gi-enjoy lang gid ako ang process. Kay wala man sa akong una-una gid yung musulod yun dito Unsa man ni pagtawag nila sa imo ha, sure na nga makasulod ka or Dili pa. unsa naman po? Unsa may proseso ani? Unsa lang murag salaon pa minanan sa process. Napay mga interview ana daghan pa pag process bisan na nakadiri sa Manila. Mao ba soy? Imo nga ato unsa man wala ka nakulbaan. Wala man, gina-enjoy ra na akong process. Sakto man pud ato wala ni klase. So wala na koy una-unaon pud sa probinsya ana. Okay. So, ang una-una nang ginawa ko ato kung sa may mahitabo makuha mo na dili. Happy ra gyapon ko kay gi-enjoy man akong process at least na ranasan ako good. First time mga tato siya ang audition sa TV show. Nya katong final na gyud yun ingon nga makasulod na ka. Alipay kay kuy. Kasi una nimong giingnan. Si Mama. Tawagan gid mo. Tawagan gid ako si Mama. Lipay pud kay sila pod. Kalipay lang. Lipay lang gyud. Wala gid ko ga-expect nga makasulod ko. Si Mama ni hilak. Wala. Ay wala man. Wala ra. Wala. Ginakulbaan niya siya para sa ko. Pila ka days din ni sulod na ka. Dugay-dugay pa yan. Dugay-dugay pa. Dugay-dugay pa. Pero di ba di man mo allowed yun na pod mo disclose. So at least sa mama nimo pwede ra. Wala. Itong mga teacher, nakabalo sila. Ay, sa ilang ako nag-stay, basi matingala na sila, kalitra ko kawala. Pero di ba naa kay ko answer? Parang napalit nga yuta. Unsa ba ni? Oh, yeah. Gamay good nga yuta, good. Nya pila ni ka square meter? 400 square meter. Kudak mo. Asa man ni? Dito ra sa Tiboli. Mo lagi dato akong gusto nga maadtuan lagi unda. Makasuroy ko dito ba. Unsa na may natukod nimo dito? Unsa lang, gamay ko lang nga payag. Kaya pero unsa may mga ato ta karon si mong kinabuhi nimo karon? Si Colette, saan ba mo ni Si Colette? Colette, Masuod mo ni Colette? Masuod ni Colette. Kay since PBB process, ansa naman yung nagakit-anay na may nag-istorya. Ya Bisaya. Oo, Marag Bisaya yun, pag yun. Marag, dali lang maduulan. Gani. Pwede mo ko makita si mo hasoy nga kanang marag ni Saka si mohang ulo kay humble gid gyapon ga. Humble gid Wala gyapon gina sa ga. akong nangunay kay wala may reason nga mudako imong ulo. So marag happy ra kung nasa posisyon ako or niya mahatag na akong needs sa akong pamilya. Unsa man ni napod kay mga adjustments. So Daghan niya. unsa man soy? Daghan lalo na sa mga tao diri sa unsa. Manila. Oo, Ano marag naman? take advantage ka pa nagsagod. Marag nakwento na ako sa mga ganihan. Yeah, kaya ang nahitabo kay Binsoy, okay na ba? Ma-share Okay, na ba? okay. Ang nahitabo kay Binsoy, na-scam si Binsoy.
Investment scams, oy. Oh, investment tong. Pila ni siya, soy? Dako-dako ang na-invest ni mo, soy? Dili man, hindi ka naman kaya dako. Dapat sabi. 6-digit code. Dako! Unsa na mo sa daiga? Manang panagsama, abuso code. Sumotong gingon nimo ganyan nga ma-take advantage ka kay taga-probinsya ka. Unsa man ni? Di man, di. Actually, Or buotan ra kay buutan ka. ra gud kay ko. Dili man gud ko ka. Actually, kabalo na sila sa mga makauban ako sa mga di gud ko kabalo masuko ang ginang weakness na ako. Oh, masuko man ko dili lang gid ko managad. Ana lang. Di ko kabalo masuko nga tong ana. Bugat sa ko ang masuko sa ila. Sumudistansya na lang. Distansya Marga na na lang yung ko. ginabuhat. Ana. Asa siya karon? Oh, kabalo ko. Wala mo nagpasakag kaso? Wala. Ana. Lockdown gihapon ninyo siya. Sila tumang kauban man gud akong nag Ang aggressive yun niya ng gukod, manggukod. Mas dako man gud nila. Mas kinalagi, soy. 6 digits, soy. 6 digits, dako gyud gyapon na, soy. Dako gyud gyapon na. Sorry, sorry ako ginaparealize na ko sa imo karon kung unsa ka tanga. Gingon na nidilan sa ko. Aminin mo na kasi tol. Tanga ka talaga. Wala naman noon tani magihilakan. Hilakan niya. Gihilakan to nimo. Hilakan yun ako to. Nana man gud to kay mama ang kwarta. Gibawi nimo kay imo ang gi-invest. Oo, muna to. Pag human na to, nahibalaan na. Murag. Ay, naku ni mo, Binsoy. Pero kato lang to, wala na ilain. Wala na ilain. Wala na. Sus mama, pwede yung hilak daw ko. Ay na pa. Ha? Kani, dili mo siya, unsa pero dako mo siya nakakwarta ya. Unsa naman po ni Soy? Kailangan mo yung camera. Kaya di ba, gigan ko sa scam. Kailangan ako pang bayad o pang exam sa akong mga manghod. Kaya nangayon naman sila sa kuha. So kaya wala pa mo kay sweldo ato ya, wala pa kay kwarta. Pabaligya na akong camera, na ako'y gisugo ngay baligya ang camera. O nya kanay akong gisugo. Nagasto po niya ang kwarta. Wait lang, amigo ni mo imong gisugo. Dili amigo pero related siya sa mua, konektado siya sa mua. Kabalo ko na stress na ka sa kuha ya. Ginoo ko ni mo, Soy. Wala kaya dali mong gud kay ko Tagpila to nga kamera. 46. Aray ko. Okay. Ano siya lesson ni mo, ani, Soy? Ang sagad kung lesson ako ya, never gid mag-trust og dali-dali sa isa ka tao. Pero so far, sa imuhang career karon, Soy, gibless man gid pug ka ni Lord sa imuhang career. Bagura na human tong imuhang Sins of the Father, di ba? Na kay bag-o nga series po. Kauban nimo si Gerald Anderson. Richard Gutierrez. Oh, unsa ram ko dito? Kasi title ano yun? Title? Blood vs. Duty. Blood versus Duty sa Netflix ni ginapasalida og sa I want. Tapos na po siya sa TV. napo siya sa TV. Kumusta man katrabaho ni sila Ay, butan Gerald ug kuan? Butan kayo wala na sa kadye. Kanina pangutanan na nako ni kay Colette sa among chit-chat. So nga about sa iyang pagkabisaya ba. Nabash man gina si Colette sa una sa iyang pagkabisaya. Marga na ba na discriminate. Nakaagi po kag discrimination tungod kay Bisaya ka. Wala man. Ang ako lang gid kay high school man gud ko. Naga-debate man gud ko high school og Filipino ya. Kung magtagalog ka, Pag magtagalog na ako, hindi na nila nahahalata na may accent talaga ako. So every year, mga year level, nanay debate Tagalog. So wait lang, aside sa how athletic ka, naka-sports, dancer ka, singer ka, unya communication skills, debate, giapilan po na nimo. Kay curious gani ko ato ya bata pa ko. So active yun kay ko sa una high school lagi. Dili ko bright ya. Unsa lang nalang ko yung talent lang yun. So desidido lang yun ko makatuon ana. So di mo ko kabalo ma-debate ya. Naminaw lang yun ko sa teacher nako kung unsa ana. So nakatuon ko. Graduating ba ako karong May. Padayon ko sa eskwela. Online. Ano sa ni? Sa criminology. Criminology. Asa mo human na gid ka college sa This May 23. Hello, congrats, Suy. Thank you Lord. Congrats sa imo, Suy. Pero kanisoy, si mga pag-artista, so gusto nimo nga ipadayon-padayon na gid ni. Oo, Kung man ang imo kung kaluyan yun sa Ginoo ya, kung mao gyud yung plano sa kuha. So ipadayon yun ako. Pero if ever man gyud nga dili, mao nang mag-business gani ko kay kung syempre dili man tanan ginapalad yun sa showbiz. Di ba? Nagyoy tanan nga molaylog yun. Dili palaron ilang kinabuhi sa showbiz. So dito na ako mag-focus sa business if ever. Niagi ba mo og kuan, Suy? Nag-agi kag workshop? Nag-workshop ko kaisa. Okay. Kaisa pa lang ko nag-workshop og acting. Pero Tapos, ang more on practical ng imuhang training katong actual na nga nanaka sa mga teleserye dito na na-develop. actually, dili mo siya sa workshop. Dito na gid ka ma-train gid maag-ayo. Sa mga Kung actual nana ka dito as actual. Murag pag isa lang naka sa battleground, dito na gid ka maka-learn. So far, on a scale of 1 to 10, sa imong acting skills, so asa nakakaroon?
Mga nasa 7.5 na kuya. 7. Pero kung tagaan ka o kanang big breaks kitahay, movie nimo, dream project nimo, dream role nimo, Rom-com. rom-com yun. Rom-com yun kaya. Mga gina akong unsa kay comedian magud ko, comedian tigid ko, dili lang halata. Pero mga gina akong dream niya. Kinsay imuhang gina-idol nga komedyante sa industriya? Mong Navarro o Rene Request. Sa ka sa requestas. Kailan ba ang requestas? Oo! Gikan sa una ginatan-og gina ko lang mga movie sa tape pa lang. Taga-probinsya dyan kasi ginatanaw pa man mo. Pero ni Sibong Navarro, kay Sibong dancer pod. Dancer o. No, niya komedyante. So mo gini mong gusto, rom-com yun. Rom-com yun. Kung nakay gusto nga ma-partner, kinsa man? Sigulet. Si Colette. Okay, murag nagkatrabaho na magud may kapila na so murag dali na lang. Mo ba? Oo. Susuod yun mo ni Colette, no? So mo min kulit. Kumusta si Colette as a friend? Si Colette as a friend, carry. Butan yun kay si Colette. Kaya sometimes kung ako yung mga problema, mag-emote-emote ko sa social media. Mag-chat yun na siya dayon. Yung mga tanan na siya kung sa'yo problema. Kanya, dali rin mo matawagan si Colette po if na kay mga kinahanglan. Kamong duha jud actually ang goan. Marag kumbaga duol sa kasing-kasing wa sa mga Bisaya gyud. Anyway, sa imuhang kaning imuhang mga manghod no, manghod. So pila sa kabuok upat? Upat. Kasi pa eskwela sila karon. Karon niya, actually, sa tinuod lang yun, wala kayo sa kasustento sa ilaha. Tungod sa nahitabo sa kuha. So, pero kay, unsa naman sila, matapos naman ng SEM, so wala kayo gastuhan. Okay. Pero tong naapa ko, ako yung naghahatid. Ikaw gid ang nagano. So karon kinsa man? Kaning kamot sila gilahay. Oh my God. At least ma-experience nila. Oh, nya. At least natauhan pug ka para makuan ka. Naka-learn ako. Yeah. Kay lisod gud ay nga Yes, mabagaan sir. ka. Kayos, sir. Diri-a. Lalo na diri-a kay sa probinsya okay pa. Makakaon pa kag 3 times sa day bisang wa kay kwarta kay daghan kay mga gulay, mga Yes, prutas makuha na nimo sa gilid. Diri-a wala gyud kung wa kay kwarta diri di ka kakaon. Sukad nga na artista ka, Soy. Siyempre na naka-income. Aside sa nakapalit ka og mga lote, ang sa tong mga nabag-o ninyo nga kinabuhi karon, Soy? Tay magud maglisod mi kung asa mi mangitag panudan. So karon at least na maka-provide na sa daily Nanay pang grocery pang gyud. grocery, makapalit na, makatabang na sa mga pagumangkon, sa laing pamilya, nang nangyahanglan. Actually, karon niya wala ko ganun para sa akong kagalingon. Kay ginahununan ako pamilya sa sila sa una-una. Pero naon ta kay crush. Na. Wala na lang ni magi-pursue. Wala sa. Nasa siya sa showbiz. Na. Kinsa man? Linom na kayo kung tubig para. Kinsa man imo crush? Kailan man tanong mo. Kinsa gani? Garo! Ulo gikilig lagi ko. Kabalo siya ani? Kabalo siya ani? Nakabalon mo siya. If nakay gusto isulti kay mamagpapa nimo say nga from the heart pinaagi sa chit-chat ato ni unsay imong gusto masulti sila. Dagang salamat sa mga gihimo niyo sa kuha, sa mga pag-antos. Kabalo ko bugoy-bugoy pud ko sa una high school. Nabot na ko diri Gusto lang ako ngin sa inyo mga palangga ta kay mo. Salamat sa iyong pagkamaayo. Salamat sa iyong pagkabutan kay kun di ubot ano man di pud ko butan inani. Salamat sa pagpadako sa kuha nga tarong. Salamat sa pagbadlong always sa mga bali na ako nga nahimo. I love you ma. I love you pa. Wala jud ko nagmahay nga ani kog Manila nga pinabtik, no. Okay. Grabe gud na marag na blessed ko sa kinabuhi ni Binsoy. Mga fans nimo nga mga Bisaya nga hantud karon grabe ka solid Soy. Unsay man imong gusto Thankful gyud sa ilaya sa mga fans ng mga Bisaya kay. Thank you kayo guys. Dili man ta mo makit-an tanan pero I love you so much. Kaya salamat sa iyong pag-love nako. So dito sa batong I love you so much daw. Love you so much. Salamat kayo, Soy. Grabe ka, salamat, Soy. Salamat Pidaw, salamat kay Soy sa programang Binisaya Chit Chat ato ni palakpakan na tag-usab, di ba? Daghang kay audience. Binsoy na mo ka. Soy.